Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Mga kapanyawan, sa kamayong adlaw kaninyong tanan ug welcome na usab dining atong tulumanon karon sa mga Panglawas. Kini ang ato ang Kasika sa Panglawas. Hey, kamusta mga kapanyawan? Welcome sa tuwang pagpanaguban. Ano yan, napot kining atong tulumanon nga Kasika sa Panglawas. Hinauton ta mga igalag igsoon nga imong natagamtam karon ang kayuhan gamit sa ato ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Kauman mo ang imuang Mr. Panyawan alang sa paghatag kaninyo sa mga dugang impormasyon. Kaalam mo kay balo aron kaning imong lawas atong malikay sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing nga tinuod gayon nga napamatud-an nga maayo kaayo sa atong kalawasan. Alang sa katong mga kaigsunan nato diha karon nga aduna pay mga ginapanghambin nga mga balatian, timani kanunay nga ang mga produktong herbal sa SED Marketing napamatud-an. Ang atong mga produkto, ang atong SED Panyawan Plus Mangustin, ang atong SED Panyawan with Garlic, apil panini ang atong SED Kogon Herbal Capsule. Tatlong kapsula mga igsuon, no? Tulo ka kapsul nga ngayon atong pagapilian aron sa paghatag og alibyo sa atong mga balatian and pagtagad alang sa mas maayong kalawasan. Alang sa atong mga kaigsunan karon nga nagpaminaw, timani kanunay mga igalang igsuon nga ang mga produktong herbal sa SED Marketing 100% gayon nga makatabang sa atong mga kalawasan. Aduna pud kitay haplas igsuon nga adunay pagtabang sa methyl salicylate camphor ug menthol, kining atong ginatawag nga SED liniment oil. Ang kaniadto nga nailhan isip SED Panyawan liniment igsuon, SED liniment na kanakaron og makatabang kanagdako sa atong kalawasan. Ang atong kape igsuon, ang ato ang nindutan kay nga klase nga kape nga ginatawag natong SED Panyawan Coffee Mix, maayo kayo alang sa alibyo sa mga klase-klaseng mga balatian. Dinhilang of course sa ato ang Kasika sa Panglawas, panayon kita maghahatag kaninyong impormasyon, kaalam mo kahibalo, apil panini mga pagmatuod sa kaayuhan. Paminaw kini. Kasika sa Panglawas. Hatod ka na to sa SED Marketing. Sa findings sa doktor tay nga siyempre gresitahan man ka gastritis daw di na gyud ako makaya mo nang gipatawag na ko ang akong mga bata kay murag lain na mag yung paminaw ko nanubuntugon ako sa ila tungod atong sa partaging sakita gyud di na gyud makaya di na man gyud makaya murag nang load na ko kaingon ako nang bahala na di na lang ko mag inom og tambal may ni akong pag-umangkon ingon si ana ko sulay daw ning kuan kugon capsule basin dayo muliang ka na duha ka pad nagihatag na sa kuan. Sa nag-inom ko ato, so wala pa ko'y pamao, duha ka kuan, kapsul. Una sa udto, sa duha pa ko'y paniudto, mo inom na pod ko, hasta sa panihapon. Hantod sa, siguro mga napulo ka adlaw na akong gamit, anang kugon kapsul, may alibyo. Murang arang-arang yun akong kuan, arang-arang. Hantod nga, maayo di ay itong tambala to. Arang-arang man yun. So nakaingong ko ana nga, ug wala pa tong tambala to, ambot ug asara kago. Ernesto Ayog, 72, diri sa Santo Niño, Apertamugan, Marilog District, Davao City. Kasika sa Panglawas. Hatod ka na to sa SED Marketing. Pagmatuod sa kayuhan sa mga produktong herbal sa SED Marketing, timani kanunay mga igalang igsoon nga ang Kogon, aduna kini siya ginatawag nga pagtabang kanato. Ilabi na gayud sa mga kaigsuonan nato nga aduna nay pangidaron. Nindot kaayo kini nga klaseng makatabang sa atong kalawasan. Mo nang kung ikaw igsuon, aduna pa kay mga ginahambin diha nga mga problema sa lawas, timani kanunay igsuon nga makasandig ka sa mga produktong herbal sa SED Marketing. Ang tinuod gayud nga dunay mga pagtabang sa atong kalawasan. And of course, alang sa katong mga kaigsuonan nato diha karon nga dunay mga problema sa lawas, sandig na karon sa mas natural nga klase nga produkto, gumikan kay napamatud-an nga aduna gyud kini pagtabang sa atong kalawasan. Mga produktong ginama sa SED Marketing. Ang tinuod gayud nga dunay mga pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang atong mga produkto igsuon, aduna kini siya pagmatuod sa kaayuhan. Daghan na kayong mga Pilipino ang nakagamit niini og nakapamatuod sa kaayuhan. Mga igalang igsuon mao kadto nga atong kasikas karong adlaw. Timani kanunay igsuon kung adunay mga problema sa panglawas, timani kanunay nga adunay kay kasandigan ang produktong herbal sa SED Marketing. Inyong nabati ang atong kasika sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasika sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod gayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.